The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, followers, our fellow believers. Welcome na usab ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Doctrinal kini nga pagtuon ug kini pinagi sa atong Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry ug magapadayon kita ang atong uluhan sa pipila ka mga adlaw mo kining mosunod o uluhan. This is the title, Tolerant World versus Intolerant Truth. Okay. So, sa wailangan, magandam ta, pinagi sa atong pagsugit sa tanan itong mga salangan tos tubangan sa Diyos kamahan, o kaalang kanimo dili magtutuo, ang imong buhaton, dili ang pagsugit sa mga sala, kundili ang imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Busa, magandam ta, pinagi sa hilong mga pagampo. Amahan namong langit nun, salamat nining grasya nga mo pa'y muslan usab nining adlawa. Salamat sa kinabuhi nga imo pangilugwayan, temailan, nga imong plano nagapadayon pa sa paglihok. Wani kami karon, nagis pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo, kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Duha ka klase nga mga magtutuo ni ining kalibutana. Duha ka klaseng magtutuo, mga pildiro o mga mananaog. Apan musibog tagamay nga doon na may duha ka klaseng mga tao na ining kalibutan, dili kay bahay o laki, kundi magtutuo o dili magtutuo. Believers and unbelievers. Now, atong isgutan, kining pagka magtutuo nga mananaog. What is a winner believer? Well, kining maong magtutuo, okay, ato lang i-individualize. Kining maong magtutuo nga mananaog na, i-winner believer, tuwara siya magapuyo sa dapit nga may gahom sa Dios. Gitawag nato sa in English o operational divine dynasphere. Now, kining dynasphere, dili nimo makitaan, dili nimo mabasa diya sa diksyonaryo. Kay kini, kombinasyon kinis duha ka Grigong pulong dunamis nga sa in English power o spheia nga nagkahulugan o dapit. So kung tapuo nimo na silang duha, dapit nga may gahom. Apan kining gahoma, dili tawhanong gahom, kundili gahom sa Dios. So kining maong magtutuo nga mananaog, tuwa siya magapuyo didto sa dapit nga may gahom sa Dios, operational divine dynasphere. Okay? Na siya doktrina diha sa iyang kalag. Naghanang napundo diha sa iyang kalag. Og siya nakapasar na sa 8 ka mga ganghaan ni ining maong dapit nga may gahom sa Dios, operational divine dynasphere. By the way, the other name for this dynasphere is the protocol plan of God, God's power system, the Christian way of life. Okay? Mao ni ubang mga ngani ini. Gawas pa ni ining maong mananaog nga magtutuo, kini siya espirituhano na nga hamtong, spiritually mature. Nagatungtong na siya sa ang nga na siya kapasidad o katakos sa pagkinabuhi. Og siya nakatuma na sa
protocol nga plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Siya nagahimaya na sa Dios o ganaan na siya historical impact matud pa sa English. Og mao ni nga kining maong mga butang nga atong gipangisgutan, the above things are the 7 reasons ngano nga kining maong magtotoo gideklarar na nga mananaog. Og sa Grigong pulong nikao, sa in English overcomer, og lain pa pong Grigong pulong agathos, nagkaulugan og winner. Now, so kining maong magtotoo nga mananaog na tuwa ra gyud siya magapuyo sa dapit nga may gahom sa Dios with 8 gates, 8 ka mga gangaan. Og kini nagapadayon siya sa pagsibog sa unahan, wa nagyud sila lingiay, mao nga sila mananaog na nga mga magtotoo. Apon mo ta sa mga pildiro ng mga magtotoo. Loser believers are residing in the CDs. Kining CDs, cosmic dinospheres. Duha ni kagangaan ni Satanas. Siya mo'y nagadumala nini na siya gahom. So, ang magtotoo siya, luwas na siya. Apantuan siya magapuyo ni ining dapit nga may gahom ni Satanas. CD1, arrogance complex, o CD2, nga hatred complex. Kini sila gitawag kini sila mga ulipon ni Satanas. Og sila gidumala ragyod sa ilang kinaiyang makasasala. They are being controlled by their old sin nature. Og they are functioning and motivated by evil. Sa dautan, all of them will only lead to evil. Bisan todo sa tubangan sa tao, maayo silang tao, pastubangan sa Dios. Magipanghimangraot sila kay tuwa lagi sila magapuyo sa dapit nga may gahom ni Satanas. Apan kini sila mga magtutuha, wa sila masayod nga tungod kay burong man sila sa kamaturan. Negatibo man sila sa pagkat-on sa kamaturan, then wa sila masayod nga all of us will appear before the judgment seat of Christ, the Bema seat. Matud ba sa 2 Corinto 5:10, o gani dinhin ining kalibutan na samtang nagakinabuhi kini sila. Gitawag kini sila mga kaaway sa cross. Pilipos 3:18. Mao nga kini sila sa ilang pagkakristohanon, wa sila'y pulos sa tubangan sa Dios. Why pulos? They're losers. So they are useless sa tubangan sa Dios. So, kay ang usa ka magtotoo, by the way, balik tas pagka magtotoo. Kung ikaw nakatuo na kang Jesucristo nga imong manluluwas, og nagpadayon sa pagsibog sa unahan sa imong Kristohanong paghinabuhi pinagi sa imong makanunayon, masigihon, malahutayon nga pagtuon sa pulong sa Dios, then mao sayod ka nga, mao kini mga benepisyo nga imong nadawat niadtong higayon nga ikaw mituo kang Ginoong Jesucristo, ikaw na dugtong na iusan na ni Kristo hangtod sa kahangturan. Kini pinagi sa pagbautismo kanimo sa Espiritu Santo. O ikaw nakadawat na og kapatan ka mga butang nga dili na mabakwi, irrevocable. O ikaw na matarong na, gisuluban ka na sa pagkamatarong, hingpit nga pagkamatarong sa Dios. You have been clothed with the perfect righteousness of God, o gisuluban ka na sa kinabuhing dayon. Ihatagan ka na, yan ang kinabuhing dayon. Kung imo nga dito nagisuwat dito sa libro sa kinabuhing dayon sa Karnero, Lamb's Book of Eternal Life, nahimo ka ng anak sa Dios, nahimo ka ng sakop sa arianong panimalay sa Dios, magtutuo ka na, Kristohanon, na tao ka na pag-usab, ang imong appointment with judgment
ikansilar na o ikaw lukat na sa mahal bililhong dugo ni Ginoong Jesucristo. Ikaw gipasaylo na o papas na sa sala nga dili na mapasaylo. You are now forgiven and cleansed of the unpardonable sin. Ikaw gitawag na nga santos o ikaw gitimrihan na sa Espiritu Santo. Kana timailan nga ikaw gipanagiahan kada sa Dios. Wa nay maka agaw kanimo gikan sa Dios. So kini ang mga benepisyo ng imong nadawat. Ito yung gayon nga ikaw mituo kang Ginoong Jesucristo ug midawat sa kaluwasan. Okay. Now, atong hisgutan karon ang ingnon ta sinugdanan gyud nga may kalabutan kini sa plano sa Dios sa atong kinabuhi ingon nga mga sakop sa kaliwatan sa tao. Ang naguna gyud ini nga ingnon ta operation, okay? Operation, God exists. Naay Dios. Unya ang Dios mupadayag o mipadayag siyang kaugalingon. God reveals Himself. Gawas pa niya na ang Diyos. Undanon gyud siya. He sees to it that man can understand who and what He is. Unya, ang sunod niya, ang Diyos ana ay plano. O ikaw maoy tumong ni ining plano. Therefore, kay ikaw may tumong ni ining mong plano, ikaw utangan. You have a responsibility to listen. You owe God a hearing. So, ang premise nga itong ihatag kanimo mao nga there is a God na ay Dios. Now, doon ay tulo ka mga sistema sa pagpanabot. Ang una niini, ang rationalism. Ikaduha, empiricism. Ang ikatulo, pagtuo. Now, kung usa ka tao maingog, dili kong tuo nga na Dios. Pangutan adayon ka na siya, nga naman. Nga naman nga di ka man mo tuo. What is your reason that you don't believe that God exists? Kay ang tinuod, doon ay 5 kapanguna-una ingnon ta theistic approaches. Paminaw maayo nini. Ang naguna nini is teleological thinking. Teleological. Kini nagkanayon, it says a structure demands a designer. There must be one who designs all these. Kinahanglan na agyoy nagadisinyo, nagamugna nining tanan. Ikaduha gitawag og cosmological thinking. Cosmological. Kini giyon sa English the intuitive law of cause and effect. Kinahanglan kini nga naagyoy Dios. In no sense can the universe be its own cause. Nya ikatulo is gitawag og ontological thinking. Kini nagkanayon nga sanglit ang tao o tawhanong pangunahuna na nag-iyaman niya ng idea of a perfect being such as a being must exist. Kinahanglan na kanang maong being nga gisutan. Unya ang ikaupat gitawag og anthropological thinking. Anthropological thinking kini nagkanayon nga ang tao kuno nga may kalag na nag-iya both volition and conscience with an urge to choose right rather than wrong. And that is the structure of society where it is based. Diha gibasihan. Okay? Now, nga nagkanayon nga that man is really searching niining maong Diyos. And man, by his belief that people are searching for Him, will tend to think that there is really a God. Okay? So mo na nga
nagkanayon na anthropological thinking. Unya, ang theological thinking, ikalima naman there is existence of God, and that this same God is the one who gives life. Naghatag og kinabuhi. And that man is really searching niining maong Dios. Ug ang tao, pinagi siyang pagtuo nga nagakinahanglan niining masayon siya kinsa kining Dios, will tend to think that there's really a God. See? So, mo kana ang atong pagpaklaro kanimo. Ang atong trabaho nini is just to listen to God's teaching of His plan through the study of the Word of God, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Kaya di man tagasabot sa pulong sa Diyos kung wala ang Espiritu Santo. Kaya siya man ang mga tuod nga magtutudlo sa kamatuoran. In fact, He's the author of the Bible. Now, tiwan nga ang plano sa Diyos hingpit, perfect. Ang iyang plano sa itong kinabuhi, makatunan lamang nato diha sa iyang pulong, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Now, nasayo na tayo sa tulo ka bahin, 3 approaches or hugna ngadto sa plano sa Dios. Ang naguna niini ang kaluwasan. Acts 16:31 ug John 14:6. Ikaduha, kita nga mga magtutuo dinhi ining panahon, believer in time. 2 Peter 3:18. Ug ang ikatulo nga bahin ini, the third approach to the plan of God is believer in eternity. Kitang mga magtutuo nga tuan na dito sa eternidad. Mo na ikatulo. Revelation 21:4. Now, kining matuod nga kaluwasan, the true salvation cannot be lost, cannot be canceled, cannot be reversed. O kining maong plano sa Diyos nagasugod didto sa tiilan sa krus. Ang krus mao ang yawi ngadto sa plano sa kaluwasan nga gimugna sa Diyos. Si Ginoong Jesucristo midawat sa tanan natong mga sala samtang didto sa nagabitay gilansang nila dito sa krus. So kitang mga katawan nga ubos gyud sa pagkamakasasala, mo na gitawag sa in English og depravity. What do you mean by depravity? Kini nagahulugan the helplessness of man due to his being spiritually dead. Kita na sayo na. This is a review. Tungod sa formula AOS plus OSN equals spiritual death. Ang sala nga original ni Adan, dugan pagyod sa kinaya makasasala, ang resulta, patay spirituanon. Now, sayo na kita nga, kinayas tao niya man sa iyang kalag. Man's essence is in his soul. Unsa man ang mga essences, if there's such a word, o ingnon to, the attributes of man. Well, self-consciousness, yung pagkasayod siyang kaugalingon, nga puhi siya, nagaginhawa siya, self-consciousness, ikaduha. Ang iyang pangunahuna, mentality, ikatulo. Ang iyang kabubuton, volition, ikaupat, konsyensya, ang iyang tanlag, ug ang ikalima, ang iyang pagbati. Now, we learned all this diha sa pulo sa Dios, nga mao ang atong textbook sa atong pagtuon. Ang tanang mga kamatuoran, anha lamang nato makatuni diha sa Biblia. Nga na ang mga pulong sa Dios. Kaya ang Biblia contains God's Word, is God's instruction manual sa tanang mga katawan. Ikaw, kung mupalit kag bisag unsa nga kanang item diha sa mga tindahan, mupalit ka ba og cellphone, radio, baron og unsa, di ba kinahanglan imong basahon ang instruction manual unsaon nimo paggamit niya na? Otherwise, dili ka mo enjoy. Yan ang imong gipalit. You see? Unsang gadget imong gipalit. Dili ka mo enjoy.
miserable ka, kay dili ka man mo-enjoy. Wa magkapagtuon niya ng iyang instruction manual. Maupod ang kinabuhing Kristohanon. Kristohanon ka, apan wa ka magtuon sa instruction manual sa Dios, then, ang imong kinabuhi, miserable. Bisan tulog, magtutuo ka na, luwas ka na. Luwas ka. Ini kamatay ni mo, ato kas langit. Apan ang imong kinabuhi, din kalibutan, miserable, makaluluoy. Alaot ka. Kaya nga naman, produkto ka man sa imong desisyon nga, di ka mutuon sa kamaturan. So the Bible, which contains God's Word, is God's instruction manual for all people, alang sa tanan. So, ang mga proposition are prerequisites sa atong pagsabot sa Biblia. Katong mga proposition itong gihasgutan. God exists, God reveals Himself, God makes sense, God has a plan, you are the object of His plan, and you owe God a hearing. No. Sa laing bahin, gihisgo tagamay tungod sa relihiyon. Ang relihiyon, dili Kristyanismo. Ang Kristyanismo, dili relihiyon. Now, kamo mga bag-o pa, masig may buong mudayon, dili de relihiyon ang Kristyanismo, dili. Religion. Okay. All started at the construction of the Tower of Babel. Tower of Babel. Now, today, there are so many towers of Babel, meaning religions din sa kalibutan. Og ang relihiyon, kinagrabihan kining butang that could happen to any human being. Kay ang mga pagtulunan diha sa mga relihiyon, mini the emphasis of a religion, ang empasiya gyud sa relihiyon mao ang pagbuhat og maayong binuhatan, works, good works, human good. Na nasayod na tang mga daan na gyud sa ato pagtuon nga human good is not rewardable. Kay gitandi ka nagkahoy kugon og dagami, mas sindihan ka nimo mo sila o ba na. So unsa may gantihan sa Dios, wala. Apan ang rewardable good works only is divine good. Ug how do you produce this? Pinagi sa imong pagpuyo diya sa dapit nga may gahom sa Dios ug sa pagtuman sa plano sa Dios imong kinabuhi. Now get this. When a person is in religion, he is the most miserable person in the world. Nasabtan mo na? Did you hear it right? Ang usa ka tawo nga na sa relihiyon, ana siya sa pagkamakaluluoy, pagkaalaot nga tao dinis kalibutan. Kaya nga naman, diha sa relihiyon na ay mga kagubot, confusion, disorientation, misery in religion. Nani prinsipyo. Man can never please God through his own good works. Dili siya makapahimuod sa Dios pinagi sa iyang mga maayong binuhatan. Kaya maayong mga binuhatan, dili makaluwas ni bisag kinsa. Good works cannot save anybody. Besides, ang human good works stink. Now underline that, human good works na. Dili ni divine good. Ang mga tawano, mga mayong binuhatan, baho sa tubangan sa Dios. They are filthy rags. Mantod pa ka na si Isaias 6:4. Apan ang pagkamatarong sa Dios, hingpit. God's righteousness is perfect righteousness. Man's righteousness is minus R. Kita ni mo na? Man can never reach God's level of righteousness. Dili. No. Di ba nina, nga ang kaluwasan is the most important phase for one to be in the plan of God. Way tao nga makasuod sa plano sa Dios kung dili siya maluwas. Tuwa lagi siya sa gawas. Sa iyang pagka-total depraved ang iyang kahimtang, makaluluoy, useless.
Wa siya mahimo siyang kaugalingon sa pagluwas siyang kaugalingon. Kay sayo na ta, ang kaluwasan magasugod dito ti ilan sa cross. O kini nagpaila nga ang pagtuo mao'y Yahweh ning tanan. Faith alone in Christ alone. Ang cross mo ang Yahweh nga sa plano sa Dios. Numdum ka sa 1 Pedro 2:24, He Himself bore our sins in His own body on the cross, so that we might die to sin and live to righteousness. Samtang nagabitay sa cross sa Ginoong Kristo, that was not an accident. Dili na ba? That was what saved mankind. Mo ito nakaluwas kanatong mga kaliwat sa tao. John 1:12, all who receive the Lord Jesus Christ become the sons of God. Mahimo silang mga anak sa Diyos. God is holy because of His perfect righteousness and perfect justice. Ang tao, depraved. Mo na status, mo na kahimtang sa tao. Tungod to his being spiritually dead. Patay ta spiritually. Now, God's essence is His being God. Man's essence is in his soul. Ayaw nakalimti ka itong formula. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Now, asa man ang kalags tao, mangutana ko nimo. Asa man nato makaplagi ang kalags tao. Tubag, it is in his brain. Nesi ang utok. Ang atong utok, doon ay duha ka bahin. Two lobes of the brain, left lobe and right lobe. Now, in science, sa siyensya, atong nakatunan, ng atong pagbungat o pagsulti o atong panlihok, maapektahan kini by what is inside our brain. Panalitan, bino na makahubog. Kini, this will affect. You see? It will affect our speech and action. In science, our left lobe, nga bahin, doon na siya ay Xerox copy of the right. Na siya ay Xerox copy sa tuo nga bahin sa atong utok. But not all of it, dili ang tanan. Now, mangutan na ko nimo, is there any person who can design all this? Wala. Walay makabuhat, makamugna ni ini. Ang Diyos ra. So, science has discovered that a person's conscience, on so many conscience, this is the norms and standards, is in his heart. Ang Greek pulong sa heart is cardia, where they come from kanang word nga cardiac o cardiology, gikan niya ng cardia. So, pila ka tutoy kinaiya sa atong kalag? 5. Self-consciousness, mentality, conscience, volition, and emotion. Now, kung bahin gani sa emotion, sa atong pagbati, kining ang Biblia nag-refer ni ini og internal organ, reunion, ehemplo, kanang bowels, belly, kidney. Kining tanan naman ni sa atong tiyan. So, our emotion is the following: the reflex and result of feelings like happiness, anger, love, kalipay, kaguol, kanang pagdiskurahi, paghigugma, all of those. That's why may nungdalon kayo sa kanang puno sa atong pangunahuna. It's important to saturate our mind sa pulong sa Diyos, divine viewpoint thinking kana, rather than with human viewpoint. Now, okay, balik ta sa emosyon. Pila ka bahin kining emosyon? Duha ra ba?
bad emotion and good emotion. Ang emosyon, ang atong pagbati, ang function gyud ni ini, maong pagtuwag. It is a function responding or response of the soul as a result of what is in our mind. So, emotion is not part of the spiritual life. Wala bot ka na sa spiritual ng kinabuhi. We are not spiritual because we feel spiritual. No. Our soul is being guarded by our volition. Ang atong kalag, gigwardyahan kala sa atong kabubuton. If we are under the control of the old nature, we are no longer spiritual. Emotion is only one of the results of man's mental status. Nangagaduhang hinungdan nga depraved ang tao tungod kini sa iyang kinayang makasasala nga mao ang tinubdan sa mga tentasyon, sa pagsupil, pagsupak batok sa Dios. Now diha sa Roma 7:18 so kanayon kini sa in English, for I know nothing good is in me. Walay maayo. All people are sinners. Ngano man tungod sa original nga sala ni Adan which has spread to all people. Mao na spiritual death sa tao. Nabitaw na sa pulong sa Dios diya sa Roma 5:12. Wherefore, as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. No one can purchase our spiritual death condition. Wala. Kinsa raman ang makalukat nini si Ginoong Jesucristo ra. So timan ni katong formula, AOS plus OSN equals spiritual death. Ato ni ipadayon ugma. Daghan patag pagaisgutan, busa ayaw sipyat sa sumpay ni ugma. Magampo ta, mahana mong langit nun, salamat. Nining grasya nga mong gipahimuslan pagtuon sa among kamatuoran. Inawat nga kini masilsil gayon sa among limpatakan, sa among kalag, aron kini among magamit sa mga dalang pagkinabuhi, ingon nga imong mga anak. Aron kami magakabot sa pagkahamtong spiritual nga di na kami katakos sa pagkinabuhi. Paghimaya kanimo. Salamat niya mong Bible study pinagi sa YouTube channel sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kining mong ministry gamita kini sumala sa mong kabuhaton. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.